Dugang 5 pa ka mga barangay sa Mantawi City ang gitrabaho aron madeklarang drug cleared. Samtang community-based drug rehab program gisertify usab ug ilhon sa Department of Health. Ang report ni Nico Serino live. Nico. Yes la, nagpahigayon og validation og assessment ang taga Department of Health sa Comprehensive Drug Rehab Program nga gitanyag sa Mandawi. Una pa nila kini mahatagan og certification. 13 sa 27 ka mga barangay sa Mandawi ang dunay drug cleared status. Buot pasabot, nasubay og nailhan ang tanan nga mga drug surrenderers og nahatagan og intervention. Matud sa labaw sa Mandawi City Substance Abuse Prevention Office, kunmak sapo, dugang 5 pa ka mga barangay ang giasikaso aron mapuno sa lista. Usa sa basihanan niini ang community-based drug rehab program sa mga warriors o drug surrenderers. Gipahibaw sa MACSAPO, gikatakdang i-certify o ilhon sa DOH Centro Visayas ang ilang programa sa syudad. Kun mahinayon, kini ang unang LGU nga dunay CBDR program nga gi-endorso sa ahensya dinhi sa rehiyon. Aminado hinuon si Manzano nga base sa report sa mga otoridad, dunay natala nga bag-ong drug personalities sa pipila ka lugar sa syudad. Lakip na sab niini ang uban nga drug cleared barangays. Nagpaabot sila nga mahatagan sa mga pangan niini aron sila sa mahimuan og intervention pinaagi sa community-based drug rehab program. Gipasalig sa syudad lan nga magpadayon ng ilang mga efforts nga gipanghimo labi na kining pagtultol o pag-ila sa mga nalista nga mga bag-ong personalities aron sab nga mahimuan og intervention sa nagkadaiyang mga kabaranggayan. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.